Malampusong na aristo sa kapulisan sa Davao City ang duha ka mga Notadong Durugista atol sa Managlahing bypass operation nga gilusad niini sa susamang adlaw. Unang nadakpan pasado alas 11:53 sa buntag ang gikonsiderang top 4 city level high value individual nga si alias Duydoy, 35 anyos, nga taga Dika Homes Mintal, Barangay Mintal, Davao City, kinsa nakumpiskahan sa mga otoridad og tulo ka pakete sa gituhang shabu balor 102,000 pesos. Sunod nga gitarget sa operasyon pasado alas 4:18 sa ang giilang top 1 city level high value individual nga si alias Master, 33 anyos, nga taga barangay 24-C Davao City, kinsa nakuha og usa ka dakong pakete sa gituhang shabu nga nakatidad og 136,000 pesos subay sa standard drug price value. Ang malampusong operasyon hiniusang gipahigayon sa City Drug Enforcement Unit, Regional Police Drug Enforcement Unit 11 og sa Managlahing Istasyon sa Kapulisan sa Davao City ubos sa koordinasyon sa PDEA. Ubos sa pagdumala ni DCPO Acting City Director Police Colonel Manan Muarip, gipasalig sa DCPO nga taliwala sa nilibo ka police deployment sa paghatag og seguridad sa nagpadayong selebrasyon sa Pasko Fiesta sa syudad. Padayon gyapon ang intel monitoring sa kapulisan alang sa pagsubay og posibleng pagsikop sa mga individual nga pabiling nakiglambigit sa illegal nga droga. Katropa, kaping nga healthy ug dunay glutatayan ang collagen ang imong gipangita mag Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang gabalas. XFM News.